times sa kay murag iko kasabot gyud aning hulagwayan iba murag naparatan siguro ni tubig baga saum-saum upok-upok mo no murag so sumbutlan unsa ni nagwaya ba di. Yo, what's up mga G? It's your boy Henry T back again with another vlog. The trap is sprung. Yes sir. Family bonding by. So nami karon sa kuan. Nami sa unknown place, no? Unknown beach. So sunrise. Napalaw mi sa sunrise. Nami rin sa lugar nga wa may kabaho. Gidami rin sa kuan sa layong dapit. Bawal ra bang sinlas tiniil ta. White sand rin G, no? Murap tagnas Boracay karon. Scorching hot. Good Friday gahapon. So karon it's Saturday. Patay duty. So nag-family bonding na karon with the fam. Hi. Balag init, basta ligo gyud. Gwapo kay dire. Gwapo kay dire sa awa. Murag na Boracay. White sand. Shout out nila sa Zamboanga. Zamboanga City, no? Aming aktor, oh. Ana, smile, dul dre. Amang ka. Dali sa dre. Ha? Di ko. Kaligo na. Kita yung lubot. Iki boy, nakita yung lubot. Kaligo na, ma'am. Grabe kalamias tubig. Kanta karon. Manglugod. Manglugod as tubig. As tubig sa dagat. Woo! Adrian! Dala-dala guys, paano Henry? Kaya dala-dala ito. Sayaw, sayaw. Kami. Dire.
Ambak. Cot, mga cot. Giat yun ay. Mga cot. Giat yun ay. Sarap na yung ginala-dala ka drill ay. Okay! Nagkakaon na siya na yung bago, no? Wala! Kamila, kamila! Tapok, tapok. Tapos. Abo. Lalong na rin. What's up, guys? Uy, foto trabaho ka. Kasi si Winto Henry. Winto, matawa. Kapit mo kung tubig. Manday. Limpyo, no? Yan, nindot lang yung bayo niya. Kala ka na wala. Bago pa ne? Ha? Buwag man. Kumala na eh. Diba? Ang tayo noy? Isi na siyang sinugba ni. Sao niya kuha na ni. Patay baga. Dagko kay hiwa. Atong isda nga sugbaon. Eh. Ara na, unya ara dyan, wala man nakuha. Alam mo na kan una to nang kuan, panit. Ito baso kay may paghugas ito. Naunsa ko ning akong Kaya nang isdan. no? Babayad ko siyang gatos din pagtimbang sa digital. Bakit bintara? Balik ko yung sa mo. Ano nga na na yung sitwasyon? Kana yung digital. Oh, Yuyo. Nah, say hello. Hello. Hi, I'm Handrel. Nakatakdan siya ito. Daghan ko na kaaga na. Ay, paano na? Kanang kanang upload. Tubat-tubat, tubat-tubat. Dagan na ba na? Na, kang anak sila ba dito? Naabot na rin sa ilong niya. Paano na? Tubat-tubat. Tubat-tubat, bitaw. Tugas, tubat-tubat. Tuga niya, kana ini tagtang mo sa dahon ka na nay tuga. Pao na nimo. Ayaw sa pakanan kang Jesus. Oh, lo. Mami.